Hi, Jo Mandaya Vlog. Welcome. Good morning. Diri ko sa Barangay Tigbawan, magbutar na. Peaceful kayo ang umaga. Ug maayo ang Ginoo sa aton nga kagahon, siya gyud ang atong ginasaligan sa tibok adlaw ug guidance unta ang mga tawo sini nga kagahon sa ilang pagbutar nga dapat ang tama lang nga tawo o maguligon makaintindi sa sitwasyon ang atong dapat butohon ug maayo ta og guidance sa Ginoo kung sino ang dapat mabutohon ang mga kagawad, labi na ang barangay chairman. Salamat sa Ginoo nga siya ang magapili ni ana. O salamat mga brother and sister, magpili kita sa karapat dapat. Kung naunta, hindi kita magpabayad o bisan unsa pa din ha ihatag nila kundi masing-kasing na magbuto o tanawon ta sa katawo atong butuhon dapat mabuligon o dili masulsulan sa mga katawhan, dili masulsulan sa mga unsang mga istorya o dapat makatanaw siya o mabulig sa isig katawo. Salamat sa Ginoo nga karon sa atong pagbutar kitang tanan manilag kita kung kinsa atong dapat butuhon nga dili ta mabaydan sa mga nagadagan. In Jesus name, hallelujah, amen. Vote wisely.